Sa matag pamilya, adunay usa ka tawo nga kasagaran. Dili kaayo istoryahan ang iyang gibati. Siya ang unang mubangon sa buntag ug kasagaran mao. Usabang ulahing mupahulay sa gabi. Usahay makita nato siyang istrikto. Usahay hilomon, usahay murag lisod sabton. Apan saluyo sa iyang kahilom. Adunay usa ka amahan nga andam mobuhat sa tanan. Aron lang dili Magkulang ang iyang pamilya. dili tanan Nga amahan dato, dili tanan makahatag sa tanan nga gusto sa ilang mga anak. Apan ang tinuod nga amahan, dili mo hulong og paningkamot. Bisan kapoy na ang lawas, busa ko na naapa ang imong papa karon. Paminawa kini nga awit, tingali kini na ang higayon aron masulti nimo ang mga pulong nga dugay nang wala nimo nasulti. sa kabugnaw. Sa matag kabuntagon, si papa naglakaw padulong sa trabaho. Walay reklamo bisan bugat ang palasanon. Kayang pamilya maoy iyang kalipay. Singutang kapalit sa matagpan, kaluha ang iyang gikupot sa kahago. Bisan walay bag-ong bisti alang sa iyang kaugalingon. Basta ang mga anak adunay kaugmaon. Usahay masuko siya kon masayop ta. Apan dili tungod sa kalagot, kayang tinuod niyang kahatlok. Mao nga masakitan ta sa umaabot. Respetuha ang amahan samtang aniya pa siya. Ayaw hulata nga ulahi na ang tanan. Kay ang iyang gugma dili pirmi masulti. Apan makita sa iyang kinabuhi og sakripisyo. Ang iyang kusog na himong atong kusog. Ang iyang damgo na himong atong kaugmaon. Salamat pa sa tanan nimong gihimo. Ikaw ang bayani sa among panimalay. Adunay usa ka anak nga nagtuo sa una, nga istrikto ra kaayo ang iyang amahan. Masuko siya matagbadlong, masuko siya matagpugnan. Apan pag-abot sa panahon nga siya mismo nahimo amahan, dito niya nasabtan nga nung usahay kinahanglan. Mahimong kusgan ang usa ka amahan, bisan naghilak na ang iyang kasing-kasing. Kay walay amahan nga malipay kon makita niyang nasakitan ang iyang anak. Ang tanan niyang pagbadlong bunga ra sa dakong gugma. Pusa, ayaw kahadlok sa pagyakap sa imong papa. Ayaw kawaw sa pagsulti og salamat.
Nidako tanga wala na to na matikti. Nga si Papa nagkatigulang na. Ang iyang buhok na kani ato itong karon puti na tungod sa panahon. Ang kusog na iyang igamit sa pagtrabaho, hinay-hinay nang nawala. Apan ang iyang gugma, isip amahan, nagpabiling lig-on hangtod karon. Kon adunay higayon, bisitaha siya, lingkod tupad niya bisan pipila ka minuto. Paminawa ang iyang mga sugilanon, kay moabot ang adlaw nga handumanan na lang ang tanan. Ug tingali mingawon ka sa tingog nga sa una imong kisawayan. Respetuha ang amahan sa matag adlaw, kay dili nato mahibaloan ang ugma. Ang iyang sakripisyo walay kapuli, ug ang iyang gugma walay sukod. Salamat pa sa imong walay kapoy nga pag-atiman, sa imong pag-antos bisan ikaw ang gikapoy. Ikaw ang kusog sa among pamilya, ug ang among gugma. Alang kanimo dili gyud mausap. Kung anaa pang imong amahan, yak pa siya. Kung layo siya, tawagi siya. Ug kung wala na siya dinhi sa kalibutan, ampoy siya. Kay ang respeto sa amahan, dili kutob sa